Ina sa mong tapag din nga tagay kong pagkagad usahay. Okay, sa atong naandan mo digsoon sa adlaw nga November 1 ug 2 atong pahinumduman ang mga patay nga minaltos kinabuhi. Tutuguti ko nga kining masharean ta pagbalik pa-remindan ta nga ang mga buhi dapat ning tagdon og taas nga panahon. Ngano man ang patay dili na mobalik. Ang patay igsoon di na kadungog pero ang buhi kanang wata kahibaw kanang kauban tos minalas kinabuhi wata kahibaw pano sa kuwaon sa Ginoo mo nang ang title ning kabuntagon kita giuluhan siya adlaw sa mga buhi. Tanang mingon adlaw sa mga buhi. Tanang buhi mingon og amen. Buhi gid ay. Okay, atong masahon sa Luke chapter 16 verse 19 hangtod sa 31. Pwede bang puli-pulita, babae o lalaki? Pero mabasa ko tanan, pero sa inyo puli-pulita, babae una hangtod lalaki. Okay ra ba? Lucas 16, sa mga makaklaro, pag mga mata, mabasa sa Bible, o di ka klaro, maminaw lang ta. Ngangangar ka diha. Okay ra ba? Okay, Luke 16 verse 19, babae una. 1, 2, 3, go! May usa ka dato nga nagsulob sa mga alon kayo nga bisti nga nagpuyo sa mga kabuhong matagadlaw. Lalaki, may usab ka kabos nga ginganlag Lazaro, ang iyang lawas nalukop sa mga nuka. Nalugog siya duol sa pultahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumo nga nangatagak gikan sa misa sa dato. Nanuol usab ang mga iro og mitilap sa iyang mga nuka. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa iliran ni Abraham. Ang dato namatay usab o gilubog o nagantos pag-ayo didto sa Hades. Unya nihayat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham ug sa iyang kiliran diha si Lazaro. Busa misinggit siya ngadto kang Abraham, mahal kaluy iintaw nako og ipadala si Lazaro diri aron itunlob ang iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit niining kalayo. Apan si Abraham itubag, anak, hinumdumi nga sa didto ka pa sa kalibutan na buhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro lunlon lamang kadaot ang iyang nayaguman. Apan karon malipayon na siya dire, samtang ikaw diha nag-antos. Verse 26, gawas pa ni anak tanan, ana ay lawong nga bungaw nga nag-ulang kanato aron walay makatabok. Gikan diri nganha kanimo o gikan diha ngari kanamo. Ang dato nitubag, kung mao kana amahan, hangyoon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo kay aduna ako 5 ka igsuong lalaki. Paadtua siya aron kapasipat-an sila aron dili mahianhi niining dapit sa kasakitan. Verse 29, si Abraham ingon atua didto si Moises ug ang mga propeta nga magpasidaan kanila. Sila nay mahibalo sa pagpamati sa isulti ni Moises ug sa mga propeta. Ang dato itubag, apa namahan dili pa kana igo kung adunay mabanhaw o muadto kanila mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Apan ingon si Abraham kung dili gani sila mutuo kang Moises o sa mga propeta, dili gayud sila makabit bisan pag may mabanhaw. Magampo ta igsoon atong iduko atong mga ulo ug atong mga mata. Ginoo, salamat kay Lord sa tanang kadaugan among dunggan karon. Tinuod Ginoo nga bisan sa mga pagsulay, daghan kaayo ning problema sa kinabuhi nga to the point murag mo give up na ni Lord. Apan salamat kaayo ang Kristohano madaugon bisag pobre ni nagkalisod ni apan ang Kristohano madaugon sa tanang butang. Yes, dili gyud ikalimod nga mapakyas mi, ma-disappoint mi, maluya, mapukan apan ang Kristohano matod pa sa mga pulong nga walay makapahimulag namo diha kanimo. Bisan ang mga katalagman, ang problema, bisan ang kaaway, Lord, ang kamatayon, dili makapugong o dili makahimulag na mo diha kanimo tungod kay imo ning gigunitan og secured me sa imong gugma o grasya, Lord. Munang karon bisan luwas na mi, dili may perpekto gihapon mo nang nagkinahanglan igpulong nimo, Lord, nga magpahinumdom namo kanunay
Muna nga mo ni giya na mo o Dios ingon nga suga samtang naglakaw mi ibabaw sa kalibutan ng ngit-ngit ug hiwig Lord. Muna among gisalig nining adlaw padayon kang magpamuhat pinagi sa mga pulong Lord. Akong gipaubos ang kaugalingon. Holy Spirit magpamuhat gid ka. Salamat nga dili ni programa nga tawhanon kun dili programa ni nga naay kahum sa balaang espiritu. Kuning giampo Lord nga kanang ikaw sa kanunay mabayo nga pasilunggan. Pinagi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pwede nga itong papakan sa Lord sa makausa. Praise the Lord. So, balik ko na po. Sulti ang atong title igsoon. Human anay atong ampuan si Engineer Gio. O sa mga nag-birthday pag October. Okay ra ba? So, atong i-bless igsoon ang ilang mga kinabuhi. So, ang title sa makausa, Adlaw sa mga buhi. Tanang maingon, Adlaw sa mga buhi. Kita nga mga Pinoy igsoon, naandan na ito kaning tradisyon, pag November 1, gani sa kalendar, naan na ito nga, November 1 na gitawag nga All Saints Day. Or Adlaw sa mga patay nga mga santos. No? Sakto ba ko? Nga mga santos ka namatay ka ni Adto, atong gipahinumduman, gitahod na ito sila, gani, way mga trabaho. Tungod kay nga na sila kabalaan. Sig maapil ko na kuno. Di bitaw. So mo ni atong giselebrar, ay dili ko sa celebrar kay lepo kay malipay tas namatay sila. Apan atong imong tradisyon ato ba? Kunya sa November 2, gahapon to no. Natin gitawag nga All Souls Day. Mo ni sa mga atong bisitaon ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na. Atong dagag mga biko, suman, puto, niya atong ihatag ito anay kan aninay kung mani paborito nimo. Pagkaog manawa na gyud. Ano man gikaon sa iro, or katong mga nanguha mga kandila. So ato silang gipahinumduman tungod giagi pagtahod sa ato igsoon. Gani ang November 1 ug 2 nalipog pug ka kay nay mga additional gipang suksok. Kini bitaw ay gitawag sila trick or treat. Ana bang manuktok sila sa mga balay sa mga amos gawas ato sa USA, mo na among tradisyon nga manuktok ni og kining mga balay niya mangayo ni mga kindi nga na amo dito sa inyo dili no. Sa inyo diri sa Pilipinas kini magsuot mo mga kalabira, magsuot mo manananggal, o mga tiaw-tiaw. So mo na itong naandan, mo na gisagol sila. Mo na malipog ka kay ang patay o mga nels ginabuhi, mga santos, malibog na kay ini mga Kristohan nagsuot og mga demonyo. Ano malibog ka ba og Kristiyan ni o dili? No, nagsuot og kuros, nagsuot og sungay. Nagalibog kasi mo dool sa mong kinabuhi. So atong karon igsoon nga sa ako lang ning opinion as a pastor ninyo, sa ako walay sayop kung atong gipahinumduman agig pagtahod ang mga patay igsoon. Amen. Kung naandan gid nato kay kita mga Kristiyan mura man gud kaog spiritual ta kaayo to the point ato silang i-lockdown ba bisitahon man ang mga patay mura man di man nakadungog pero naandan nato mo respetar lang tapudta ba mga Kristiyan. Sige na lang atong ubanan kay mo may naandan sa ato kining mga minahal sa kinabuhi kining mga santos atong bisitaon. Bahala gid sila kadungog kay pagtahod man nato. Pero pastor, remember igsoon sa Bible nagsulti nga dili na sila makahibaw sa atong gibuhat para nila. Di na sila kakaon sa mga putog balanghoy nga atong gidali nila. Soft drinks nga atong ibutan sa pansyon ba na? Di na sila kakaon o di na sila kadungog bisag unsa atong isulti nga naman nagingon ang Ecclesiastes chapter 9 5-6 atong ablihan. Na nindot igsoon nga pag may mangutanan nimo kahibaw ka asang Bible ablihan nimo. Amen. Di kay minton mo may ginong pastor. Dapat kahibaw ka. Kikigwali gahapon no the truth kuno. Lisod ka igsoon nga magtagna ka sa imong kaugmaon. Pero ikaw Christian ka kahibaw ka dapat sa matuuran. Matod pa ni Pastor John. Bisag ako kahibaw kumutagna sa imong kaugmaon. Isakap ko nimong kamot. Pati tata. Kaya akong tanawan nimong palad. Sige lang, yan na ba? Na maligo ka ni bibiik, murugma. No, matakan doon. Sakto ko no. Wayan ingon niya nga dapat kahibaw ka sa imong gibarugan. O kung sa imong gibarugan nga tinuod. Amen. Ingon ang Ecclesiastes 10 5-6.
Ang mga buhi nasayod nga mga matay sila, apan ang mga patay wala nay mahibaluan bisan unsa. Kung patay ka wala na kay kalibutan aning nakas kalibutan. At patay naman ka. Ingon siya, wala na sila mapaabot nga ganti, kalimta na sila sa hingpit. Natapos uban kanila verse 6, ang tanan nilang gugma kasilag o kaibog, dili na sila makaapil sa kalihukan ni ining kalibutana. Klaro? So once ka mamatay ka, nainanda na tumunggod nga pag mamatay ka na 40 ka adlaw magsuroy-suroy sila. Ngunit pangutanan ako ba kay sa Bible manggod, si Jesus lang ang namatay, nagsuroy-suroy nga naman, nabanhaw man siya. Nakasabot mga igsoon, mo nga dita mo tuo nga sa atong tradisyon nga si nanay ito himbog no, si nanay ito hingagi. Kay ika-39 ka adlaw po to, adlaw po to sa mawa, udong sa langit. Di na tinuod. Ibaw kinsa na, mga demonyo na sila. Kaya tinuod pa na sila nga imong minalas kinabuhi, pratong Lazaro, si katong dato nga namatay, mupahibaw ang tangi mong minalas kinabuhi, nga uy, na impirno na ba ko? Wamo na tingana. Kung inyo ka na minalas kinabuhi, mubakot unta siya sa iyang lugnanan niya, mga mangag siya niya. Aliw, ayaw din pagpakasala kay impirno na ba ko? Pero tanawa, ang kitabo sa dato, wa na siya kabalik sa kalibutan. Nga naman, ang mga patay igsuon, once na mamatay, ino na Hebrew 9:27, judgment, umans kamatayon. Maimpirno ba ka or malangit? Nakasabot ang tanan, muna nga igsuon, kanang di ta magtuo-tuo nga og may mga libangbang, iba mga libangbang, butterfly, bang mulpad, lidako si nanay na. Incarnation naman ang ingana. Di naman India naman ang pagtulunan nga pagmamatay mubalhin sa makasala ka ato kas pugaw sa tao. Nang ingana tabi wata na Christian, dai na po kayo mo kang kuan. I-atch. Ako nang ingana kay sagwa paminawon to kuan. So nakasabot, ingon pang Job chapter 14 verse 10. Tanawahan mo ni mga verse akong gisulat dun sa akong Bible. Ano yung mga utahan nga, ano hindi naman mo mutuon ng mga kalag nga, kuan. Kita mutuo kay mo may gingos Bible. Ang Bible igson imong tuuhan eh kanuman pulong man sa atong Ginoo. Amen. Job 14 verse 10, apat ang tao inikamatay niya mao kana ang iyang katapusan og dili mo na siya ikita. No, makitaan pa naman ang patay nga minalimos kinabuhi kung naa pa ng physical nga lawas kung sa lungon duawon pa na namatay ang papa ni Jake tong brother-in-law nako nga uyab sa akong igsuon. Kanya mingon yung iyang anak niya mandam. Papalo, ayaw ba? Magdamgo siya bang, ayaw, duulon ko siya. Manang di siya modulos mangon, kay mahadlok siya kay gadamgo siyang giduol ko siya. Damgo naman to. Makadamgo, ginang bata nga naman, no, may nabutang siya mo nga namatay na ng tawhana, di ba? Pero klaro, ang inang Bible igsoon nga, ang tao, inakamatay niya, mao kana ang iyang katapusan, ang dili mo na siya ikita. Munang igsoon, ang title ng kabuntagon, Adlaw sa mga buhi. Nga samtang buhi pa ng imong minahal, samot nagdi mo ikita, kung ano na yung liuno, imong kumustaon, Rakje. Ay, magaling mo ng kumustaon, kung nana atong kuhan, hindi na nakadungog. Nga samtang, wa pa mo gikasal, o kaslo na mo, or naminyo na mo, sige ni mo siyang igugmaon, kumustaon, hindi kasi duwag cellphone. Ano pa di problema na ako? May kaning cellphone, makabuta, makabungol, makatapuan na ba kung ano na si Pastor John. Muna nga igsoon, adlaw sa mga buhi. Kay kaning patay, ikaduhara ng bisitaon. November 1 og 2. Hinaot, kadin ito ni bisitaon, tumilas kinabuhi, 1 og 2 rapod. No? Pasko ra bisitaon. Nga kaning musimba, tas ginaw dili, kaning mo bisitaon sa pag-birthday ni mo. Buhi man si Lord. Amen. Bisita ko ron kay Murag. December, no? Bata, simbata kay na batay maka-wish bata makaplito ni 16 ka days mga kasimbata. Mo na kay igsoon dili tinuod igsoon nga ang mga patay makabisita pa. Mo na nga si Lord dapat natong tagdon og mga buhi igsoon nga numan.
ang mga buhi makabuhat o dili maayo, pero mga patay di gina makabuhat og maayo. Amen. Muna nga igsoon samtang buhi pa nga tungyalas kinabuhi pagpainumdum ni sa ato ang ato silang tagdon. Muna bitang uli dito na sila ma'am no. Muli na sila atong sa ilang balay atos kindulman kanang gid pastor isa mi kasimbarong kay taod-taod na pod kami ka bisita. Kami po do. Mingon akong asawa uli pagka sa amo nga oy. Kay tibok adlaw ta dito kasi gitanay ng mga tao kami puro say magsigitanay na pod. Mo nang nag-relax niya tong yaging semana nangadto mi og secret. Kung sapa. Nangaon na mi og albas kay di mi dato. Kita ni mga foreigner albas ra mo bahala mo dai magpagpabusog ni albas mo kay murag sige na may ka-stress niya say magkalalis may mo nang gitagaan ang panahon nga at nakaw ta kay sweldo na hot ang sweldo. Giyan to bahala nag makagasto basta kay among gi naghatag bigay nga digson nga maka-istorya ra din kaning duha ra jud why cellphone nga gamiton istorya ra din duha sige sa among mga pinanakit sa kinabuhi, mga kapakyasan niya ampo sa Ginoo. Di kita bigyan mo uli kay manimbang na linggo kanang lain kay mo tay kwarta no. Okay, dato may kay sa kasimana mi dito. But anyway, igsoon padayon ta na pa ba ang tanan? Kuya sa mutapad biya sa katulog. Muna igsoon sa adlaw November 1 ug 2 kini natay paano nga gisuksok sa ato ang Halloween costumes unya kay sa una man gud ang kanang gihimo na sa igsoon kay sa una naa sila mga kahumayan, okay? Unya ilang gituon nga pag November nahurot ang ilang kahumayan tungod kay demonyo ko ni nanguha. Ay tuwa sili, luna. Unya mo nang ilang gibutak ang mga pakwan. Kasi tawag ka ng pakwan ba na? Or pumpkin. Saan man bisa sa pumpkin? Kalabasa. Kalabasa naman dito. Unya ilang pormahan o demonyo na para mga demonyo madlok. Makikauban man sila. Sakto to kalaw. Kung saan ba kayo kakauban man sila, ang utang-utang kuros, niya angel. Muna nga kung magsuot kag mga ingana igsoon, muna ko nagmamalikas. Kaubonin mo ng manok, di mo dool, na mag-iro. Kung mamalikas ta, kasi mo dool. Ay, pagkin si Lord, di man siya gitawag ni mo. Muna mga Christian, tadi ta magsuot-suot, ingana. Muna, nabot yung uban, nag-advisean nga pag nakay mga sinina, ayan yung mga kalabira, mga demonyo, o puro mga naman, at mga trap man na, pwede po ta kay hyper kayo nga, uy, ni demonyo kayo gisuot ka na, ay, pwede nga na, pero gi-advisean ka ba nga atong suoton mga kining, mga pangginoo, pangginoo nga mga pulong igsoon namin, napabangtanan. Kaysa atong mga kultura igsoon, munang ingon ang Bible, ingon ang Proverbs, nagtawag ang kaalam. Kana may ingon kaalam? Nagtawag ang kaalam igsoon sa mga merkado, sa adto sa mga palengke nga naman ang mga tao wala nay saktong kaalam. Nag-awat-awat na lang sa mga tao sila mga tradisyon nga wa sila kay ba nga palamuot kay lang gipanghimo, magpabuto sa gawas para mo gawas ang demonyo. Ang demonyo kay na masasod. Muna inaot pabutan ang sulod para mga demonyo magawas. Sige matagtawag pag mag-away ta animal ka demonyo ka ako ka manood balik. Wala sa balay napod si mong kagalingon. Mo nang igsoon. Niini nga mga panahon na kay Christian naman ta igsoon dapat kahibaw ta nga ato na nang usbon ang atong pangunahuna. Amen. Diba kung kalabad ng imong ulo karon, pastor saan naman nga. Pero usba na dyan naman, Christian naman ta. Na imong kagalingon, Christian ako. Muna nga, nining mga sa kada Domingo, igsoon, sa kaadka adlaw sa atong kinabuhi, si Jesus, dapat na itong pahinumduman, nga naman, siya kanunay buhi ug wala siya namatay. Amen? Muna nga, giila, igsoon, ang mga giilang santos na to karon nagsakripisyo na sila para sa maayong balita nga giwali ni Ginoong Hesus mga igsoon. Dili para maluwas sila, dili para simbahon sila o kampuan, kundi ilan ang gihimo igsoon tungod kay kanang tungod kay gugma nila ni sa Ginoo. Amen. Asan na mo galingi?
Ay, sa taganawan. Di ba ba sa mga uli karon namin? Muna nga igsuon, ang mga namatay nga mga santos, atong nasabtan manggod pag maghimo og sakripisyo para sa Ginoo, mahimo ng santos. Ikaw, di ka pwedeng masantos na nagsakripisyo mo ka para sa Ginoo. Kaya mga santos kaniadto nga nangamata silang Pablo, nakasalak to sila sa una, si Pedro, gilimot niya si Jesus. Ikatulo, na nasantos, nagigapon siya. Kita po digsoon, ang Bible nagsulti lagi na ang tanan nga nagtuo sa Ginoo, mga saints. Sa may Bisaya sa saints, santos. Mga dili kinahanglan nga mamatay pa ka para masantos, kaya pag nagsakripisyo ka para sa Ginoo, santos ka, pwede ka ngayon simbahon. Nga naman, ingon si Pablo, nga, ayaw kong luhurik, ayaw kong simbahan anuman, parihara kong alagad din mo, simbaha ang Diyos. Amen. Ito pagpapan si Lord mga igsoon. Hallelujah. Muna kada Domingo, hinaot igsoon na excited tang bisitaon o handaan ang atong Diyos igsoon sa mga pagsimba. Amen. Dili lang kausa, kung dili kada adlaw o kada Domingo, nata excitement nga muduaw. Kaya si Jesus baya ang atong Ginoo, excited kaayo nga makigimamat nimo. Amen. Excited ba ka? Or kanang napugos ra ka? Kaya si pastor mangita na pud nimo. Kay lisod kay igsuon nga kung ikaw karon mura ba respetar nimo. Kamatay ka ng word nga respetar. Kay respetar ni nga tuaman. Bag hinaot igsuon nga mosimba ka diri na kay gugma. Napa ba ang tanan? Kaya kasi mong tapad na ba kay gugmas Ginoo? Kiingon nga managtiayon, kari, bago ko may ganyan ni Tsa-Tsa, ni mga panahon nga patay na nga kung magigugma, naman na busy kay sa mga butang sa kalibutan. Busy kong cellphone, kasi siya nagtatrabaho man siya, sikong cellphone. Sige sayaw, sige o video-video, na wala ko time sa iya. Muna mabugna, wala na excitement, matod pa siyang amigo, wala na spark. Ingon to siyang amigo gapon, wala na mo ko spark, makita niya mo gitar oy. Gabuwag na pud ni, ano man. Sige na mag-away. Na-post pa dun sa Facebook ng iyang mga maoy-maoy. Bro, bisag dili artista makahibaw tanan. Kaya wala nay paghigugma igso. Kung naghinaot igsoon, atong mapahinumduman bawat nang naghatag og fasting kada first 3 days a month. Nga naman mo ni time nga may igsoon nga di isa ka mag-cellphone, tagaan mo panahon ang Ginoo nga mag-ampo ka o magbasa og Bible. Maminaw kag mga wali, minaw kag music nga naman, usanas pamaagi nga ma-refresh ang imong gugmas Ginoo. Muna ingon ko walay pugsalay pero way balibaray. Di pwede igsoon nga may ko ninyo nga dipindi ra ninyo. Ako mong gasigon nga mag-fasting jud ta. Bahala di mo mukaon og luto sige basta kay ang cellphone inyong unsa. Kaya dagan kay igsoon nag-control na sa social media. Bisan ang mga alagad sa Ginoo. Dagan kay sala gyud ako mo ang tunjud ko nga di ko pwede mag-sig cellphone pag ako ra isa. Ano man ma-trigger man ko. Pag mo kiay dito nga murag kanya mga 6 years dito murag pag maot ang una-una mag-drawing na ko, mag-painting na ko. Kasi di ko pintor. Muna ako maglikay ko igsoon as much as possible kauban ako kong asawa. Kaya bisa kauban gani mo posit mo kan gamay. Sana. Wala oy, ipaspasan. Nagkasapot ang tanan. Katakot-tawa tao sa pero tinuod ni igsoon mo nang need gitag mabulag sa kas mga butang mo nang malipay bito kog nako sa bilya. Kay di ko tig-cellphone. Yan siya, putahoy. Kaya pag nako diri siya og liyok-liyok, habas, bakit ba to? Ngano ba? Ma-exercise man ko igsoon. Mo nang gi-encourage mo nako nga himuang kalipay ang pag-fasting. Amen. Nalikay sa kastanan. Mag-cellphone man ka, minaw kag wali, minaw kag music para sa kamayaan sa Ginoo naman. Wa ka kabantay, wa na kay kalipay sa Ginoo. Pwedeng naa ka diri karon naglingkod pero mo kag jumbe. Alam mo jumbe? Alam mo jumbe nga buhi sila physically pero ang ilang patay na sila. Kuita sa kalimutan pa og galihok pa ba? Agalihok pa na pero ano naman wala na gugma sa Ginoo. Posible igsoon nga bisan ako nga nagwali. Dasig kay tanawo no. Hindi na singgit pa. Buhi ang Diyos sa amin. Ana, pero nag-uli sa bahay, gisigig cellphone, pakasala, patay ang higugma sa Ginoo. Mo nang adlaw karon sa mga buhi. Mo nang mga buhi, kana mahingog amen.
Kaya sa Luke chapter 16 igsoon atong gibasa kaganina sa 19 to 31, dire to masabtan unsa ka importante ning buhi pata. Tara mingon buhi. Kaya ani nga Luke 16 igsoon ay mga tao nga makiglalis, trivia lang gamay nga mingon sila nga kini kuno parable ni siya, istorya ra daw. Dili kuno dapat tuuhan nga naman istorya ra man. Gabantay mo ng mga parable ni Jesus. Naghimo siya mga parable, mo story siya para mas makasabot kasi ang punto. Amen. Pero kanang mga parable, istorya ra na siya para gusto niyang nasa iwanin ninyo, pero di siya tinuod. Pero kaning istorya mga igsoon, di ko mutuo nga parable siya. Nga naman, tungod kay, wala gibutang diha nga pulong nga parable. Pag mo story Jesus, mayroon gina siya, mo ni parable sa sower. Mo ni ang sambingay sa mga kaning katong magpupugas. Kapantay mo, pero aning istorya, wala siya nagingon nga mo ni ang sambingay sa dato ug nila sa wala, no? Kunya, ikaduha mga igsoon, nga pamatuod nga dili siya parable tungod kay nagisgot siya ngalan sa tao. Pag mo stories Jesus, wala siya gamiton nga ngalan sa tao kung dili example lang. Hari, kabantay mo, sulugoon, babae, well, nga sa tao gina basta parable or sambingay. Pero anong kayo mag-state niya nga naay dato o ngalan sa tao nga si Lazaro. Question. Nganong wala man nganli ang dato? Ano ka pa utana, anak? Utana ko, anong wak manganli ang dato? Anong si Lazaro raman? Pwede manganan ni og Mark G. Ako ano kung kayo, millennial na kangangalan. Rodrigo. Diba? Nana, muingon dun siya. Pero, ipasabot ni Lord mga igsoon, kung kabantay mo, nga sa dahil mamatay ang tao, gidawat niya si Kristo nga Ginoo og manluluwas, ibutang ang imong ngalan sa libros kinabuhi. Lakot pagkasulti, kining dato, automatic, kay Boss Jesus, kay kining dato, di good malangit. Na si Lazaro, nabutang ang iyang ngalan nga naman, naluwas man siya. Munang, pahinumdum sa ito mga igsoon nga, gusto ni Lord sa itong kinabuhi nga dili lang ka malipay sa achievement, kadaugan, o kung sa'y naangko ni Mus kalibutan igsoon, but gusto ni Lord nga malipay tako ang itong ngalan, nasulat sa libro sa kinabuhi. Kaya mga disciple, ingon sila nga, Lord, salamat sa Ginoo kay ang mga demonyo among napahawak sa sakataw. Nagkasangyaw mi o na nakabuhat ng milagro. Apan mingon si Jesus, ayaw mo paglipay kung nakapalayas mo sa demonyo, kung nakapalakaw mo sa mga bakol. Apan paglipay mo kung inyong ngalan nasulat sa libros kinabuhi. Nga naman, ang tanan itong gihimos kalibutan, musikat man ka, makanegosyo man ka, madato ka pa, apan biyaan na ito ng tanan. Ang importante nga, nalangit kay suon. Kay luoy kay mga tao, dato kayo sila. Naka sila sa posisyon. Pero sama sa dato, ingon siya nga, Abraham, pwede bang imo pagpatuan o gusto ng dato sa akong bakba, sa akong dila, kay init damo. Kung taga-Sibilya pa na sa init damo. Kung taga-Bilar pa rin dato ni labi-labing inita, damo. Mga anak ko din, labi-labi pa, damo pag yun. Nakita ni Megsoon ang kaluoy sa usa ka dato. Muna nga sa atong punto, number 1, na ay duha ka klaseng person sa kalibutan o pwedeng naata dire. Verse 19 to 21, ang ingon ang pulong sa Ginoo napabangtanan. Lord, ikawawa na jud. Napabangtanan. Amen. Naluyan na. Mag-record na lang ko. Okay, verse 19, may usa ka dato. Tanang ingon dato. Nga nagsuloob sa mahalon kaayo nga biste or sinina or kaning sa manay suot o dagpuyo sa kabuhong or kalipay ba kanang grabing wala din siya kanang di siya maungdan sa kalipay sa matag adlaw may usa-usab kabos nga ginganlang Lazaro ang iyang lawas nalukop sa mga nukab nalubog siya duol sa portahan sa balay sa dato. Namasin nga makakaon sa mga mumo nga nangatagak gikan sa lamisa sa dato nanoon usab ang mga iro og mitilap sa iyang nuka. Nga sa ni pastor. So nay duha ka klaseng tawo sa kalibutan igsoon mo ning dato og pobre. Ang dato hayahay o walay problema, ang pobre kasakit o walay undang ang problema sa kinabuhi. Kasi nakarelate sa dato, yung amen. Sa pobre yung amen. Okay, salamat si Ginoo. Pero ang problema sa tao igsoon,
Mo ni problema pud natong mga Kristyan kay hakog kaayo ta og unsay naa nato. Kabantay mo dato igsoon bisan na lang paghatag og usa ka cup nga rice or kining lechon manok. Kasi ilang kultura lagi pag naa sila mga patigayon or mga celebration, ang mga dato naa sila usa ka lamisa nya magtapad silang tanan. Mulingkod kas ka na pasidunggan ng mga lingkuranan. Pero katong mga pobre igsoon, adto sila sa gawas, ubos sa mga nagkaon, niya, mamasin lang o dili tagaan sa pagkaon. Grabe luya, no? Isa pa, magsigit-sagit sila, sir, piso, sir, bantay mo ng kuhan? Sir, papayat pan, sir. Ingana na mga kinabuhi nila itong ano man, ingana kahakog ang mga dato, adtong panahon na igsoon pod. Kaya nagtuo ko nga bisan karon na apoy mga inganing nga tao. Walay gugma o kaugalingon ray gunahuna sa kalibutan. Anawan ni atong Pilipinas. Di ba kitang tanan magreklamo no? Pore ka reklamo. Puro may isa. Nga kini atong Pilipinas, sa nagdako ko ba na Christian ko na pastor ko na realize din ako, grabe kaluoy ang Pilipinas. Corruption. No, grabe corruption. Nga mo dili wala ko nang judge sa nasa posisyon ba mo usahay malimpungan sa sala yang kana bitaw mo una ni mong tunog okay pa kaayo pero pag mo maluoy pa sa mga tao pero pabot ang panahon igsoon mangawat na ang mga tao illegal ang pagpangwarta musulod sila ning illegal nga pagpangwarta ngano man tungod kay nahigugma silang kagalingon o wa nahigugma sa uyang minalas kinabuhi mo apil og mga sugal bisyos kinabuhi kibaw kay igsoon mabinaw sa kining pag-apil-apil na to sa mga bisyo, kining mga sugal, pag illegal ng pagpangorta, usanis pa maagi igsuon, wa kanigugmas ng pamilya. Ngano man, wa ka kahibaw nga pag mapriso ka, unsa may dangatan nimo? Di ba kung ikaw amahan kas kinabuhi, si Kuya Gio, kung apalagi sa Christian, kunya naminyo sila Priscilla, kunya nag-grabbing, nag-droga nga bisyo, napriso. Unsa may dangatan sa iyang asawa, iyang anak, di ba luoy kayo? Pero pag once pa ang tao, so nagunahuna na siya, na si Kristus kinabuhi, kay bao siya, kung nahigugmas sa siyang asawa pamilya, di siya magbuhat o mga butangang nanuman. Nahigugma man siya. Amen. Napa ba ang tanan? Mga naging naningog. Muna nga igsoon, ang dato sa istorya, wala ko insaktong relasyon sa Ginoo naman, wala siya kaluoy sa mga pobre. Muna ginaot kita nga mga Christian, dili tahakog sa unsay naa nato. Iisa ko na yung kamot. Unsay naa nimo karon? Isa dili. Napalagi mo? Or wala sila. Isa pa ng kamot. Unsa may naa nimo karon? Gigunita nimo na ako'y cellphone, na ako'y mic, gagunit ko na ako'y Bible. Di ba? Usahay di ta kahatag og unsay naa nato. Ihatag ko sa ako maning cellphone. Basta unsa may hatag ako nga pobre man damo ko, giigo pag gani akong sweldo sa akong pamilya. Wa tay kahatag. Pero ingon sa man Acts chapter 3, sa diyang si Pedro ug si Juan gasigig adto sa templo kada alas 3 sa hapon para mag-ampo na usa ka bakol kada adlaw ng limos o kwarta. Ingon si Pedro, wala ko'y salapi o bulawan na panihatag na kunimo sa ngalan ni Jesus tindog ug lakaw. Unsay gihatag niya? Kwarta? Dili, unsa man si Kristo. Muna kung Christian ka, di lang ka magunahuna kung unsa ihatag mo sa physical or literal na paagi, apan magunahuna kung ka nga sa spiritual na paagi. Gawali kay gahapon og seek and save the lost. Dagan sa mga tao igsuon nga concern kaayo sa physical nga bahin. Nakapagitay dadyong tangtangon ka kung wala kay mo mabalhin ka relihiyon. Sumakulbaan ka kay wala kay kalugnan. Pero ang concern sa mga Christian igsoon, asa padung ang kalag. Amen. Muna nga igsoon sa atong kinabuhi, kita ka mga Christian, kanang gitagaan tag responsibilidad or gitagaan tag sugo sa Ginoo uban sa iyang gugma nga dapat na atay concern sa mga tao nga wala kay Kristus kinabuhi. Yes, wa tay mahatag, mo dili ko mamugos wa tay mahatag. Bisag mohatag gani ka sa simbahan, gamay lagi mo mahatag na naman, kitang tanan na kinahanglan og kwarta. Pero igsoon, ako kang gi-challenge
Nakitang tanan dapat ang musangya unsay na nato nga nadawat nato, di ta pwedeng mahimong hakog sa kaluwasan atong naangkon mga igsuon. Amen. Yes, mahadlok ta, matalawan ta, dibatihon man ta, pero sama sa ni Pedro ug ni Juan, wa sila gihatag og bulawan. Kay kibaw sila nga kining bulawan mawala ra, gastuon na niya sa pamilya, pero kaning gihatag niya si Kristo, maghatag niya kalipay hangtod sa hangtod. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Tanawa ang pagkuligson sa nakadawat siya og kwarta, wa siya naglipay, pero sa nakaangkon siya kayuan ni Jesus, naglukso-lukso. Ingon ang Bible tungod sa kalipay, nagdaig si Ginoo. Ingon ang Bible igsoon nga bisag usa lang kakalag ang ubiya sa sala mo balik sa Dios, magfiesta ang langit. Hakog ta kayo man, bisan ako. Hakog ta kayo sa kaluwasan, bisag muampo lang nila. Manang sayang igsoon atong pagka-Kristyan kung sige tagsimba o niya wa tay kasing-kasing nga mosangyaw sa pulong sa Ginoo. Amen. Inangin paglingon akong sala. Akong dagkog sala. Tawa lagi mo. Nakinumdum mo no. Akong sala, akong sala. Yung nga sa mong kapaw niya peace video na pananaw. Atong ihatag atong pag-inisunay, panaglalis. Peace be with you, napunta ni mo kadang ko na akong sala. Bitaw igsoon, tinuod niya istorya, no? Hakog ta. Dagat tagyono na ba nga basig, dibatihon ko ani. Or dapat ni may gernuman, kikunta may ani. Di ba? Or kanitong pamilya na reliyoso kay dibatihon ko ani, dumtan ko ani, kibaw ko ani, yagaan ko ani, pero wak tay concern nila. Amen? Lipay ka diri magsimba nga kanang yes Lord, dalawas ni, salamat sa mga kadaugan, pero wak tay pangunahuna ba nga sila kaha. Dade, sana ka dade. Amen mga igsoon, no? Bisan kami God, bisan ako gani, nangandoy bitaw po nga maka-negosyo, dahil kwarta na makatabang sa pamilya nilang tsak-tsak, kay Papa, senior na baya. Pero usagid sa akong yampo sa Ginoo nga Lord, wak man ko'y mahatag na kwarta nga dagko. Wak may mahatag, apan ko makasangyaw lang ni sa ilahan. Kini akong pagwali igsoon, grasya ginragid ni tanan sa Ginoo. Usa ka rason gid igsoon nga nagsuya ko Bible School akong balikon para ma-share na ako akong pamilya. Mao ginay rason. Wako'y tumong nga magpastor gyud. Kasi kung pray sa una, ihilak ni tama alas 12, mabag alas 3 sa kadlaw, magsikampo para sa akong pamilya. Unya, sige kung study para lang makashare sa akong pamilya, sige kung balibaran sa una. Pero karon sa grasya sa Ginoo, salamat sa Ginoo kay mga pangitabo nga yang gitugutan para makashare gid ko. Amen. Nilang Gio, magkurog-kurog kung magwali sa ilang, nagwali ko itong kampiya, agatong nilang Rachel, nga dagan kay mga gagisipat, nga na, nakulbaan ko sa tipane kay basin niya dasmag ba niya mag-skandalo. Ngayon, kung ito, share ko sa kaluwasan. Ilang pamilya pa dyan. First time akong adto gakurog-kurog, dungoy, grabe magkurog-kurog, mihisog yung mga naw. Hindi, butanante. Pero bago, kaila kaya. Pero sige, kung pray nga Lord, tagaki, kung gugma nga mo sangiyaw, bahalag makulbaan, bahala o kung sa ilang buhaton, basta lang kay makashare ko sa gugma sa Ginoo. Amen? Kaya kung wapay gugma sa Ginoo, di na ako magpaguhago, anong saka, kanao, anong kampiyawan. Mamalik manrabaho, may dito, matato, may gatsa. Pero wala ko na presa rin, makita ni. Muna grasya kita nang sige mo nang kitang tanan gyud sige jud kung balik-balik ug wali kada Domingo ani. Nga di ta mahimong sama sa dato nga hakog kaayo igsuon apan may sama ta ni Pedro ug ni Juan nga balag wa tay mahatag literally physically kwarta man igsuon nga dagko kaayo apan ma-share nimo ang gugma sa Ginoo. Si Papa, si Amanda, ako mga igsoon nga bisigi share na ko sa pulong sa Ginoo naghilak sila oy. Kana maghilak ko gagapadawat nila ba? Nawato ni mo si Kristo. Gahilak ko kasangyaw nila nga naman, rapi akong tinguwa ka. Kalipay, ras kasing-kasing ba nga makashare din nila. Sige, may away sa una, gubot ka ng panimalay. Di kontra kay ko sa akong maigsoon sa nasamot, na-Christian ako. Bugal-bugalan ko nila, pero ako yung tinguwa nga Lord, makasangyaw, good ko nila.
balag ganus Lord apan makasangyo kung ano man gusto nako nga i-share ang gugma sa Ginoo. Amen. Nasa kung tapad beng ayaw na paghinako. Pero sama sa pobre, di po excuse igsuon nga di na po tamay mong gabi at po maningkamot, no? Kaya naman may mga Kristiyan na maingon nga igsuon bahalag pobre ta. Basta kay nangalagat ka sa Ginoo, dato ka sa Ginoo. Okay po na excuse. No? Kaya base na ngunyag balag na po na itong anak, bayde itong anak, balag nag-way pagdang, may gatas itong anak, balag diskapela na painom. Basta kay dato ka sa Ginoo niya, kadugay mo ka namatay. Luoy po yung mga bata o kaya mo ni mong diskapit 3 in 1. Yes, amen. Dili excuse po, pero gracias Ginoo igsoon, pero basta pagpubrita dapat gyud na atay relasyon sa Ginoo. Amen. Kay bahalag nag-antos tas kalibutan, ngano man. Kay kung naatay relasyon sa Ginoo someday, di ta mag-antos igsoon ngantos sa kinabuhing walay katapusan. Kay ingon si Lord, pahiran niya ang atong mga luha. Wala nagyoy kamatay, wala nagyoy kasakit, wala nagyoy mga sakit-sakit sa panang mga virus, linog or mga bagyo. Nag-aaway man si Christine o si Leon. Aaway sa nagdamo nang nagrabe gusto nga bagyo. Apan sa langit igsoon mo ni assurance nato. Mo ni si kalipay na igsoon. Dili man mawala ang problema lagi, pero imong hinduman mapinaw kayo. Kana makarealize ka ba bitaw nga nagkantag problema, nagkantag utang, pero may nga labitaw no. Kung mudungkos langit, wala na di utang. Akong mga minas, kinabuhi mo na yung magproblema. Kaya malangit naman ka. Ano ba yan na, mamalimta naman ni Mulet, kung ginakas langit, alam Lord, utangan, para pagpunikuhan, Lord, inakamuno na, ano eh. Okay, arthritis, kadiri-tiri na ka, mga tradisyon sa langit. Like, magkakayo, latihong pa kanaayo. Dawatang mali si Kristo. Wala na tanan dito. Amen. Wala na mamuiboy ni mo, wala na magpasakit ni mo, ano man, kalipay na lang kauban ng Diyos atong papakan sa Lord igsoon. Padayon ta mo nang igsoon sa atong kinabuhi kining mga lagid dito sa Ginoo. Amen. So karon igsoon una, totoo duha ka klaseng tao karon, duha ka klaseng destinasyon sa kinabuhi. Langit o impierno. Ano man ingon ang verse 22-23. Unya namatay si Lazaro o gidala sa mga anghel ngadto sa piliran ni Abraham. Ang dato namatay usab og gilubong. Silang duha namatay no, dato og pobre mamatay gitanan igsoon. Og nag-antos pag-ayo didto sa Hades. Unya nihayat siya og nakita niya didto sa layo si Abraham og sa iyang kiliran diha si Lazaro. Igsoon sa atong kinabuhi duha ra gyoy destinasyon. Nagtudlo sa atwa sa atong daan nga kining simbahan nga tulo. Naning langit, naning impierno, butan-butan nga gamay, napaka chances bugat purgatorio. Pero sa Bible klaro kay igsoon duha ra gid ka buok. Kung kabasa ka Bible duha ra gyud makita nimo igsoon ang langit, walay katapusang kalipay o ang impierno walay katapusang kasakit igsoon. Munang sa atong kinabuhi dapat gitang naay pagpangandam. Tanang ingon pagpangandam. Manang samtang buhi ta dapat mangandam ta kung asa ang atong padulungan human sa kamatayon. Yes, importante ning SSS, PhilHealth, na ipamana sa anang ikabilin sa mga po o natin dadyong para short ang malubong atong mga lawas igsoon, pero hinaot nga ang pinaka-importante nga atong pangandaman asa ta padulungan human ta mamatay. Amen. Ang pangutana, kitang tanan nga nadiri gasimba, sure bata nga malangit ta? Amen. Naduma ka ba kay si Lord ra mo ginasahit na pastor. Sige ito kong balik-balik. Nga sa Bible, klaro nagsulti nga ang tanan nga mo tuo o budawat ni Kristo, sure nga may kinabuhing walay katapusan. Ayaw na gipagduha-duha. Makasala lagi ka. Pero ingon ang Bible, 1 John 1:9, mangayat nagpasaylo sa Ginoo, niya pasayoon ka ni Lord, ay pud tuyo ang pagpakasala. Pero naay mula ba na to kung makasala kag tuyo, naay mula ba na to kung naatay kasing-kasing nga magpadayon nga magkinabuhing balaan sa Ginoo. Pero ang punto igsoon, sure gitang malangit. Kung ay maingon ni mo atong taga-ubos or may pesun ko, pagi ka namatay, ay pupuwaton pa ni mo di ay nga mamatay pa kausa ka makasure.
Kaning istorya palandaan, sure na sayaw yan eh. Tanawa ganiyo. Gusto ganing mo balik kung dato kay para masangyawan ang iyang mga pamilya. Ingon gani siya nga Lord, buhia si Lazaro. Ako po mobalik sa kalibutan para sure. Para makasure na impierno ko sa langit. Promise mo na bagay siya. Pero ingon si Abraham, di na ka pwedeng makabalik sa kalibutan. Amen. Manangwatan ang hinambog nga malangit na ta. Ayo, napabangkanan. Pero ang Bible nagsulti. Example na nidaan nga ang tanan nga nagpakasala, na ginabuhi sa sala, ma-impierno gayon. Ang sa manaas. Napabangkanan? Muna nga igsuon, sure lagi. Kaya ang kaluwasan sa Ginoo dili hatag bawi. Napabangkanan? Romans 6:23, muna verse. Apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga na Kristo ni Jesus. Unsa man to? Gasa. May kagani ka gasa unsa ganini? Dili hatag bawi. Tagaan ako nag-birthday gift si Dio pohon. Itugot sa Ginoo. Pag-away ning duha kay may kasinabot sa pagmasa ni. Ang bawi ka kung yata ni Muje. Klaro. Pwede ba o dili? Di na pud gasa naman na. Gawas unang ko nagmotor na naguba na ko. O edi agali. Say nawan na ko motor na naguba niya. Ang bawi na din. Na naman, gipahuwang naman pero ang gasa walay hatag bawi. Amen. Muna kita nga mga Kristiyan, salamat sa Ginoo na malibog, maluoy ka ng uban kay naghago-hago nagit sila pagbuhat og mga sakramento para maluwas. Pag mamatay ka, pamisahan pa ka, paampuan pa ka, nagpangadji, nagkuhan mo, bilang kaadlaw pa na, unya, tagan pa kayong sakramento na, pangimon mo, paregon sila, wa sure na malangit. Asa man ka igsoon? Sa sure nga malangit, or aning gibuhat na nimo ang tanan, pero wadyo din hamis imong naong, di bitaw. Gibuhat na nimo ang tanan, pero wadyo kasugdan niya, or gibiyaan jud kaniya. Or aretas relihiyon, aretas spiritual na pagkigstorya, nga buhaton nimo ang tanan, pero wa kay sure nga malangit ka, or anik ka sa sure nga mutuora ka. Napabang tanan? Mutuora sa'yo, ayo. Libre pa din nagasa, kaning libre din nimo haguan, para ihatag nimo kay libre. Munang hinaot natin kasing-kasing mo sang iyo, ani ba sa tuminas kinabuhi nga ma. Mo nang nasikog simba dito, gapabaptize ko, nagngalagad ko sa Ginoo naman, ang kaluwasan di na ni maguan. Sige magsimba dito, ampo mi dito naman, gugma naman sa Ginoo. Mo na dapat ani mo kalipay ba mo sangyaw ka. Kana sila sige nagababog simba dito nga. Napa sila mga munggos dito nga nanao no. Magmaya mo rin na puno sa grasya. Kita may napuno sa grasya kay natuo sa Ginoo dili lang si Maria. Lugay kay mo kada Oktubre siya. Kada dito kapoy kay suon. Wa ta nang naway nila pero luoy kay sila. Kasi Ginoo dapat na ate kasing-kasing nga Lord. Ay di ko kaning baba sila ko palibak sa na dapat kumakasangyaw Lord. Di tungod kay obligado ka ni pastor kay gi-check ka, raspois ka sa langit, kasi nila kay nakasangyaw kay 5 ka tawo parang buwan na dili oy. Gugman mo sige naman natural imong ibuhaton. Munang ako pag-ampo igso natin kasing-kasing. Nasamtang buhi ta atong ipagamit ang atong kinabuhi para sa Ginoo igsoon. Ngano man ingon ang Bible naghilak sila sa itong dato o niya nagpakiluoy ang paaniha si Abraham kay gusto kong kwaon ko niya. Muna ko sa langit. Ngano man nganong impierno ang dato igsoon? Verse 30, tanawa ang verse 30 ha. Ingon ang verse 30 nga ang dato mitubag apan amahan dili pa kana igo kun adunay mabandaw ug adto kanila mamiya gayud sila sa ilang mga sala. Sa time nga buhi pa siya wa sa kahibaw nga nagpuyo siya sa sala. Pero sa time nga namatay siya, nakahinuklog siya asla dito kung gibuhat sa kalibutan. No? Muna nga igsoon kita nga mga Kristiyan usus pagpahinumdon nito ba? Kay di ra ba kita makita sa itong mga sala? Muna ubag lungon tas wali, pasalamat tas Ginoo. Matod pa ni Pastor John gahapon kining pagbadlong para ninimo nga naminaw. Ay magbadlong to wa ni simba. Di ba na kanila kumana?
Muna og badlungon ta, sultian ta, koleksyonan ta, bisan ako igsoon sige kung badlungon. Kay pagdayon na di ko muwali, ako badlungon. Ako asawa badlungon ko sige, masuko ko sahay pero marales na ko nga gigamit siya sa Ginoo para mabadlungan ko sa akong mga sayo. Kay di kita sa akong sayo batud pa ni David. Muna nga igsoon magkinabuhi tang balaan tubangan sa Ginoo. Di ta magkumpiyansa, langit na ko. Luwas, libreng kaluwasan, kung mas Ginoo, pasiluon, huwag po ni Lord, ayaw pagkumpiyansa. Mao ka na nga sa kaluwasan na gidawat sa Ginoo, mo na una, justification. Ang justification sa Bisaya, gipakamatarong ka sa Ginoo sa tanan imong sala. Giugasan kaniya, gipakamatarong kaniya para mudong kas langit o makinabuhi kang matarong tabangan sa tao. Ikaduha, nagitawag na sanctification. Sa manin siya, magkinabuhi tang balaan. Di pasabot nga gihugasan na karon kag baboy nga magluno-luno sa lapok. Amen. Muna human ana mamatay ka na gitawag na glorification. Ang atong lawas, pulihan og lawas na dili makasasala pero panglangit nga lawas. Nakasabot ang tanan. Okay, pangutana na muna og kanang ngalibog ko mo gamay. So muna pangutana igsoon nga nganong dili ta dapat motuo og purgatorio? Tanaw ang verse 24 ug 25. Atong basahon na. Busa gisinggit siya nga ito ang Abraham amahan. Kaluhingi, itaw na ko, o ipadala sila sa rodire. Ang itunlop ang iyang tudlo sa tubig o pabugnawan ang akong dila kay nag-antos ako pag-ayo sa kainit ni ining kalayo. Apan si Abraham mitubag, anak, inumdumi nga sa dito ka pa sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang. Samtang si Lazaro dunlon lamang kadaot ang iyang nahaguman. Apan karon malipayo na siya dire, samtang ikaw diha nagantos. Gawas pa ni ana nining tanan ana ay lawom nga bungaw nga nagulang kanato aron walay makatabok gikan diri kana kanimo or gikan diha ngari kanamo. Paminaw kayo mga igsuon. Kung imong i-realize ning istorya, unsa may sala nga nabuhat sa dato? Unsay grabing sala nga nabuhat sa dato nga impierno sa ditso. Isa atong pagtulunan sa ato ang simbahan na gitawag nga mortal sin. Kaning mortal sin kuno pag nakabuhat kaning mortal sin, nakapatay ka, naka-rape ka, mo na impierno ka. Pero na venial sin nga ginagmay ra, makat ra ka ginagmay, mangawat ra ka ginagmay, okay ra na kay purgatorio pa kuno ka. Pangutana, unsa may grabing nabuhat nga sala sa dato? Sa mo nakita sa istorya. Nakapatay siya, wala. Naka-rape siya, wala. Wala. Asa pa may grabing sala? Nalimot ko. Nakapanapaw siya, wala. Wala pa gingon sa Bible. Di ba? Wala, no? Pero nga na impierno man siya. Di ba ang atong nakatunan paggagmay sala, maturas purgatorio o ampuan. Di ba? Hakog naman siya, God. Hakog ra siya. Gira na kami hakog. Ginagmay naman ang asala. Sige na siya lipay-lipay. Siya simba-simba. God simper kayo. Di siya mo simba. Sige na lipay-lipay kada adlaw. Pero nga nung wala nang siya paampui, kaya wala na day makaadong sa impierno igsoon gikan sa langit. Nakasabot ang tanan. Napalagi mo? Sabi na lang na siya. Antusan lang ginagmay. Why giingon sa Bible igsoon nga ingon siya nga lo Abraham paano niya si Lazaro para makadung o diha. Pero ingon sa si Abraham di nak siya makadung diha. Naay nag-ulang nga bungaw. Amen. Gipaampuan pa ba siya igsoon? Okay pala kita tanan. Hapit kung human gipaampuan pa ba siya? Wala. Nga naman igsoon. Ang tao lagi sa pag-unsa kagamay ang sala igsoon. Dako ng sala atubangan sa Ginoo. Ingon ang gipadayag 21 ang mga bakakon na ganit. Maglangoy adto sa linaw nga kalayo sa impierno. Bisan palagi wa tay nabuhat nga dagkong sala. Bisan nagdumot ra ta, nabalaka ta, nagpuno ning kahadlok sa atoa, na makakrata. Di rata tig simba. Na ra ginagmay ra God. Sige ra gud taglipay-lipay kada adlaw. Ana ra God ginagmay ra pero ang dato usa ka example. Nga bisan ang gagmay nga sala seryoso atubangan sa Ginoo. Amen. Ana bata wa tuloy na mga way mamakat. Pero anong mamakat man sila nga naman?
ang tao igsuon nature sa atong nga makasasala. Kay ang purgatorio, ang meaning sa purgatorio, process na siya paghinno sa usa ka tawo para ready na siya mudong sa langit. Pero ang purgatorio igsuon kining lang kalibutan. Dili ka dapat mangayog pa sa ilo sa Ginoo, mahiluan ka ug mutuo ka sa Ginoo, may kinabuhi ka walay katapusan. Kay ngon ang Hebrew 9:27, mamatay ang tao sa usa ka higayon ug i-judge mo sa Ginoo. Muna nga kaning kabuntagon igsuon natin do ka klaseng desisyon sa kinabuhi. Unsa man ni magkinabuhi ta sa sala, walay panahon sa Dios ug buhat rag unsay atong kalipay, or mangalagad ta sa Ginoo, magsakripisyo ta para sa Dios. Nga naman ang tinguha sa dato mga igsuon mao ni kini. Napapantanan? Ang tinguha sa dato kung nagabantay ka, gusto niyang mawalihan ang iyang mga minahal sa kinabuhi. Tanawa ang verse kuan igsuon, verse 27. Ang dato mitubag kon mao ka na amahan. Kay wa na may chance nga madulong ko sa langit, wa na may chance nga mabanhaw ko. Hangyon ko ikaw nga imo untang ipadala si Lazaro ngadto sa amo. Kay aduna ako'y 5 ka igsuong lalaki, padtua siya aron kapasidan-an sila aron dili sila mahianhi nining dapit sa kasakitan. Ang tinguha sa dato nga mawalihan niya ang minahal sa kinabuhi. Igsuon mababaw tinguha nato nga mawalihan ang atong minahal sa kinabuhi. Amen. Muna akong pag-ampo sa karon igsoon nga natin tinguha. Kay kining dato nagmahay na gid siya nga Lord, paanha ako di kay sakit gid kay dire. Luwasa ko Lord di, or pwede bang wala mo gi chance Lord, pwede bang pasangyawan na lang sila be? Sila sa na lay padtos kalibutan. Ina mo gid pwede. Maningon siya nga naay mga propeta dito, naay si Moises, naay mga magsasangyaw dito. Sila nalay pasangyawa para ang imong mga minas kinabuhi igsuon malangit. Kaya ang tao ra bang kining dato ra ba gusto gid siyang mabanhaw. Ingon mo gid siya Lord, kung mabanhaw lang din. Kung literal pagpasabot gusto gid niyang mabanhaw siya ug sila sa romodong sa kalibutan para ang tao mutuo og yang minas kinabuhi mutuo gyud nga naay langit ug naay impierno. Amen. Napabang tanan. Manang hinaot igsoon kita nga simbahan dili man guni organization lang. Dili lang ni pastor ko kamay mga minro simbahan ta malangit na dili lang. Para inot ang Dios nun dili. Natukod din simbahanan na luwas mo, nangalagad ta sa Ginoo para nga atong kasing-kasing na atay kasing-kasing bisag di ta makasangyaw sa pagkakaroon mo ampo ta sa Ginoo. Lord, tagay ko gugma o makasangyaw mo sa akong pamilya. Amen. Amen, mga igsuon. Manang igsuon kay dili lalim ni ang impierno tinuod na igsuon, dili ni joke-joke. Wa ko gawari diri para mangwarta ko sa social media, dili ni mao ang tumong akong sweldo gamay ra gid kaayo. 3,000 ribuan. Mabuhi pa na sa mga anak ni Jack 3,000 buwan. Nya kanang 3,000 anak sa Bible school na mo nang size, kuha pa Bible school. Apo ko'y subject kada usa 1,000. Di mabuhi. Pero manang gapadayon ang direktang gugmas Ginoo ni. Bisa pag di ko magpastor, magmuwali jud ko nga naman ang tanang tao na kinahanglan sa gugmas Ginoo sa kaluwasan. Amen. Manang kita tanan ang pagwali sa pulong sa Ginoo gihagit po nato igsoon samtang Christian ta, hinaut igsoon nga atong tinguha bang wala tay kanang wala pa takadong sa impierno ug langit apan natin tinguha nga makasangyaw sa pulong sa Ginoo igsoon. Amen. Wali pahalag dita paminawon ug di sila motuo kay ingon ang pulong sa Ginoo. Preach the word in season and out of season. Mamina man sila o dili. Mo nang ingon si Pastor Jose, nangutana si Pastor John ya Pastor, kumusta akong pagwali sakto ba? Ingon siya bahalag nagkamang ka nagwali, bahalag og naglakaw ba ka o nagdagan ka nagwali, bahalag nagkapadol-pandol ka o nakabulol imong pagkawali. Basta kay nagwali ka, mo'y importante. Dili kinahanglan igsuon nga muskila kag Bible school, di kinahanglan nga maayo kang mo hubad sa pagsulti nga palubad-lubad pa nang imong pagwali. Igsuon ang kinahanglan nga nagwali ka. Kay sa tiimay na ako'y kauban, first time niya nagwali sa gospel, nagtilak-tilak ang mga tiguang yung nawalihan. Amen.
Kadili man na sa pamayuhay. Unang nanghilak pag ako maayo kung mawali niya siya wa lima kasapa sa nakawali. Unang hilak man sila naman nakasabot sila sa gugmas Ginoo. Amen. Nakoy kauban dito nga nagwali siya ay giwalay pastor. Siya gipadawat. Pero pa siya kadawat sa kalawasan. Ang pastor na minaw niya yan gisuwayan ang tinuod pa ni nakadawat. Siya napadawat gilak-hilak siya. Manang igsoon ako nasuko. Amen. Nang seryoso lang ko ba nga naatay kasing-kasing nga muwali ta sa pulong sa Ginoo. Bahalag unsay pagkawaliya basta kay nagwali ka. Munang ingon ang usa ka pastor, preach like a dying man to a dying people. Muna og magwali ko dire maninuod jud ko mawali nga naman basig mo na ni last na kong pagwali. Or last na ni pagminaw nimo, mo nang ingon sa pagmuwali ka, dapat naagay kasing-kasing. Yung mga tao na nagwali sa laing relihiyon, muwali na sila, kaya mahadlok silang may impirno. Ano mga Jehovah's Witness? Nagtindog na sa plaza may mga kabantay mo na? Kaya obligado silang for 8 hours dapat makasangyaw daw sila. Mo nang kabantay mo ni mga bata, kauban nila ng mga ginikanan para kasawa sila, pamilya sila magsangyaw. Nga naman, obligado silang for 8 hours makawali sila, nga naman may impirno sila kung di sila makawali for 8 hours. Muna sa plaza, chika-chika na sila. Sa siya sangyaw, nga naman, para lang hindi may impirno. Pero kita mga igsoon, gisugo kasi Ginoo nga ng Romans 1:16. Dili ko'y kaula ang pagsangyaw sa mayong balita kay mo kanigahom sa Dios pagluwas sa tanang mutuo ngadto sa mga Hudiyo ug ngadto sa mga Hintil igsoon. Ang pastor magatiman ug magtudlo sa mga karnero bakitang tanan igsoon gisugo putang muwali sa pulong sa Dios ug sa maayong balita. Amen. Ayaw pagduwa kay ang gahom igsoon wala sa imong pagsulti kundi ang gahom mao ang pulong sa Dios pero instrumento lang tang gamiton sa Dios igsoon. Kung maulaw ka mo sangyo sa pulong sa Ginoo karon nga naman na kay mga binuhatan nga dili maayo sa imong silingan o pamilya, sugod karon ampo sa Ginoo nga makontrol mo imong kagalingon para tuuhan na kanila pod. Usay mabay babag sa atoa pag natay mga batasan o mga kinaiya nga di pod gid kalipay nila. Pero ayaw pagtanaw niya na igsoon nga naman ang babae nga Samaritan woman bisag sa kanang unom na iyang bana unya ayang kapuyo-puyo pero nang sangyaw siya sa pulong sa Ginoo ning tuo ang tanan. Nga naman ang kalipay niya nga masangyaw niya ang pulong sa Ginoo. Amen mga igsoon. Walang dapat challenge sa matag usa mahuman ako. Ingon ang Philippians 1:21 last na verse mahuman ta. Philippians 1:21 mga igsoon ingon ang pulong sa Ginoo. Apan kun buhi ako makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod haini-ini akong pilion. Kay ingon siya igsoon Philippians 1:21 sorry. Kay alang kanako ang kinabuhi mao si Kristo ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Hangad sa ni pastor, hapit di ko mahuman si Pedro si Pablo igsoon nalipay siya kung buhi siya nga naman makasangyaw pa siya sa mga tao sa pulong sa Ginoo. Pero malipay kung kuno siya kung mamatay na siya nga naman. Mudo naman sa langit. Pero ang punto mga igsoon, lipay siya bisan asa siya ibutang sa Ginoo. Kung tinuod ang Christian mga igsoon, sama ni Pablo, dapat lipay tang mapagamit sa Ginoo ikaduha, dapat lipay butang kuha sa Ginoo kay short ang malangit. But ang punto mga igsoon sa ako ang last nga statement, i-challenge muna akong tanan. Nga sama ni Pablo malipay tang mapagamit sa Ginoo. Kung kinitong bakba ato nang gigamit sa pagpanglibak o kanang pangchismis, gamito na bunay para isangyo sa pulong sa Dios. Amen. Manang igsoon gamiton ka sa Ginoo. Dili lang ako. Kay lisod ka igsoon magsalig mo tanan sa akoa. Kay ako sa una nagsalig ko sa pastor sa una. Pastor ato sa Bible kay sangyawi akong pamilya, pastor ingani pero mato gud ta no. Lahi mo kay di. Kunay mga higayon pwede tang madto basta musugot lang sila. Go pa na. Muna ang punto mga igsoon ba nga, bisan kita, kay kita may kapunay kauban sa itong pamilya, kita may kapunay kauban sa itong mga ganas sa kinabuhi o mga amigo, gamiton ta sa Ginoo. Amen? Kampot ay igsoon tayo, dako itong mga ulo, itong mga mata. Nang igsoon, dasig sa matagusan, na kana